Kasama ang mga anghel na nagsisiawi. Tunog ng trumpeta ay may langhala sa lahat ng mga bansa. At makikita ng mga mata ang nagniningning na dakila. Handa ka na ba sa pagdating ng mahilig? Ginaganap mo ba ang kalooban niya? Handa ka na ba upang tanggapin ang gantimpala? Suriin mo lang kung nagawa mo na. Handa ka na ba? May daming iniisip ang tao sa buhay ay hindi pa makontento. Nais mo bang maging ganito ang mga gawa mo, na hindi ka lugod-lugod sa Diyos na may likha sa'yo? Tunog ng trumpeta ay may langhala sa lahat ng mga bansa. At makikita ng mga mata ang nagniningning na dakila. Handa ka na ba sa pagdating ng mahilig? Ginaganap mo ba ang kalooban niya? Handa ka na ba upang tanggapin ang gantimpala? Suriin mo lang kung nagawa mo na. Handa ka na ba? Wala nang pasakit at pagluha, at dadalhin ka niya sa kahariang di mawawala. Handa ka na ba sa pagdating ng mahilig? Ginaganap mo ba ang kalooban niya? Handa ka na ba upang tanggapin ang gantimpala? Suriin mo lang kung nagawa mo na. Handa ka na ba? Handa ka na ba? Handa ka na ba? Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kina sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong ukanang. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios.
himugso kining atong tulumanon. Ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong pagiguban, good morning. Dalaygon ang Dios nga paday nagpanalangin sa matagusa. Sa ato nga pagsugod nini mga programa ang pulong mo kinabuhi ko atong sugdan og ablihan sa mga pagdaig pagpasalamat sa atong buhi nga Dios nga diin naguban ka natong tanan. Magampo kita. Amahan na mo nga Dios nga kagagahom niya na usab kami amahan sa pagduol kanimo. Nagkahiusan na usab kami sa pagpasalamat kanimo. Sa imong pagkamaayo, sa imong pagkamatinud-anon kanamong tanan. Kanunay mo kaming giatiman o kanunay mo kaming giproteksyonan. Niya kami o Dios aron sa pagpaminaw kanimo. Niya kami o Dios aron sa pagpamati sa mga pulog mga mensahe nga gikan gayud kanimo. Padayon mo kaming gipanalanginan, padayon mo kaming giatiman, gipakaon, gibistihan ug labos sa tanan gipanguluhan sa tanan namong paghahon-naon ug pagabuhaton samtang napamis kalibutan. Salamat o Dios sa kanunay nimong pag-atiman kanamo. Wala may mahimo kunula ka o Dios. Ug niya kami o Dios sa pagdangop, pagsalig, pagpanugyan kanimo. Among kinabuhi dumalaha o Dios sa imong mga pulong. Ug tagahay kami kasing-kasing nga madinawaton, matinuohon sa imong mga mensahe nga maoy among pagkaon ug among kusog kasiguruhan sa among pagpuyos kalibutan. I-bless kino matagusa sa ngalan ni Jesus. Amen og amen. Maayo nga buntag ug maayo nga pagpaminaw. Sumala sa balaan nga kasulatan, walay usa nga matarong kay ang tanan nakasala. May buntag maayo nga adlaw. Ilabi na sa ato mga kaigsuonan nga mga listeners sa tanang mga FM station. Ilabi na diha sa Lantapan, Bukidnon. Maayong buntag ug maayong adlaw kaninyong tanan. Maayong nga pagiguban o good evening sa tanan nato mga kaigsuonan nga nagpaminawan sa 92.5 The Voice of Grace diha sa poblasyon Lantapan, Bukidnon nga padayon nga nagpanalangin ng Dios. Maayo nga pagpaminaw, maayo nga pakiguban sa tanan nato mga kaigsuonan nga nagpaminawan sa GFM 93.9 El Salvador City, Misamis Oriental. Maayong buntag, maayong pagpaminaw. Mga taga GFM 93.9 nga nanoka diha sa El Salvador City, Misamis Oriental. Good morning, ang Dios magpanalangin. Mayo nga pagiguban, mayo nga pagpaminaw sa tanan nato mga kaigsuonan nga nagsunod sa 11.3 Shiny FM nanoka diri sa sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malabuyog, Cebu. Mayo nga pagiguban ni Girl Rico Wagas. Bless morning Pastor, salamat sa iyang gugma kanatong tanan. Sukad unsay nagauban kanato bisan asa kita siya anaa. Mayo nga pagiguban tinuod gyud mga kaigsuonan tungod kay ang Dios naa sa tanang dapit. Salamat kayo Jill Rico Wagas. Mayo nga pagiguban ni Agnes Triumphante. Good morning Pastor Gideon. Bless jud ang kinabuhi nga kauban si Jesus always. Amen. May butag, mayong pagpaminaw o good morning ni Richard Landaganon. Kuda, mayong adlaw Pastor watching from Manay, Davao Oriental. Mayong nga pagiguban ni Noel Panonia o bless morning Pastor. Salamat sa Ginoo. Mayong nga pagiguban ni Sister Gingging Simpron. Good morning Pastor and God bless Monday to all viewers. Dalaygon ng Dios sa tibok natong kinabuhi. Mayong nga pagpaminaw Richard Landanganon. Kuda, mayong adlaw Pastor watching from Manay, Davao Oriental.
Si Gilrex Rico Wagas, matod pa pastor na ako'y pangutana nimo sa Mateo 29, 30, 31. Pastor, example kung karon ang oras o minuto o niya gabuhat tagsala niya naabtan sa Dios pagbalik mapasaylo pata ana nga naabtan naman og kanang bugat nga sala nga nabuhat o niya naabtan sa ihang pagbalik. Pastor, madala kahata ana. Salamat pastor sa pagtubag. Nindot sad kaayo nga pangutana sa atong igsuon, mura ni siya og pangutana nga may pagkasiniguro. Unya mura og kanang naghatag sa og higayon nga unya na lang ko mangayo og pasaylo. Unya na lang dayong abot ni Ginoong Hesus. Karon matod pa ni Pastor Gideon nga kung maabtan inigabot sa Ginoo unya nagbuhat og bugat nga sala unya mapasaylo raman, okay ra kayo. Mga kaigsuonan, inana na siya. Ato ni siyang basahon para tagaan natong pagtagad ha. Para mahatag nato ang unsa may tinuod nga kahimtang sa panahon nga unya kita mo atubang sa ato buhi nga Dios. Nindot kay pangutana sa atong igsuon nga si Gilrex Rico Wagas. Kay ato na tagaan og pagtagad mga kaigsuonan. Unya ngita sa tag-awit mga kaigsuonan para sa ato ang panag-uban nga dili sad kaayo mingaw, no? Kusa ni pato karon ang pagdaig nga tinud-anay. Dalay ko ng Diyos nga panay nagpanalangin sa tanang mga FM station, sa tanang mga Shine FM o sa The Voice of Grace Kings FM 92.5 di sa Lantapan, Bukidnon. Ug maayo nga pagiguban sa listeners no sa El Salvador nga nagsunod usab sa atong programa, GFM 93.9 El Salvador City, Misamis Oriental. Maayo nga pagpaminaw, maayo nga pakiguban. Dalaygon ng Dios, magpanalangin sa tanan. Mateo 24 versikulo ato na nga 29, 30, 31 no. Okay. Mao ni giingon ang pag-abot sa anak sa tao, pag-abot ni Jesus. Miingon din unya tapos gayod sa kasakitan ni adtong mga adlaw mungit-ngit ang adlaw og dili nabudan-ag ang bulan. Mga hulog gikan sa langit ang mga batuon og matay og ang tibuok kalibutan. Mo ni mahitabo gyud sa pagbalik sa atong Ginoong Hesus mga kaigsunan. Miingon din nga unya mutungha sa langit ang timaan sa anak sa tao og manghilak ang tanang banay sa yuta. Og makakita sila sa anak sa tao nga moabot sinapnay sa mga panganod sa langit. Moabot siya nga may gahom sa dakong himaya. Unya motingog ang dakong trumpeta og ipadala niya ang iyang mga anghel ngadto sa upat ka suok sa kalibutan. Ilang tigumon ang pinili niyang katawhan gikan sa tanang dapit. Ang mga tao nga nagbuhat og sala kung moabot na gani ang anak sa Ginoo, kung imong tan-awon wala nay panahon sa paghinulusol. Ngano man tungod kay diha pa lang sa Mateo 24 hangtod sa Mateo 25 giklaro diha mga kaigsuonan nga ilain na daan sa Dios katong mga taong ihang mga katawhan. Timanay nato ni ha, sa di pa ganita mo atubang sa Dios, gilain na tadaan.
Dili pagani ta mo atubang sa hukmanan, gilain na ta daan. Ang tanan nga mga tao nga dili sakop ni Jesus, lainon sa mga katawhan nga sakop ni Jesus. Katong mga tao, mga kaigsonan nga nagbuhat og sala, automatic bahigon to sila. Tapukon to sila sa mga tawsad nga mga impiernohonon. Bisag unsa pa ilang buhaton, bisag unsa pa ilang himuon aron mapasaylo ang ilang mga sala, wala na'y panahon sa paghinulsol ng panahon na. Kay una sa tanan, dili nakakahuna-hunaan ang Ginoo alang sa mga taong dili mga lataong maluwas. Unsa may gipakita sa Biblia sa panahon nga moabot si Jesus, alang sa mga taong sige og buhat og sala, mga lisang na sila. Kakita mo anang mga taong mga lisang, wala na'y tarong huna-huna, dili na sila kahuna-hunag hinulsol. Basahon na to sa Lucas 21:25. Unsay gipakita diha mga kaigsuonan, dagway sa mga taong dili kanang sige bitag buhat og sala. 25, Lucas 21:25. Maora ni koneksyon rin sa Mateo 24:29 hangtod sa 30. Ingon dinhi, aduna unyay mga ilhanan diha sa adlaw og sa bulan og sa kabatuonan kawad-an sa paglaom ang mga nasod og mga lisang sila si dinahunog sa mga dagkong balod sa dagat. Dili na sila kabantay nga mauna dito ilhanan nga mobalik si Jesus. Ang ilahang hunahuna, ang ilahang kasing-kasing lisang na. Kita ba kag tao nga nalisang? Dili na gani na kaila og tao kanang mga taong lisang. Panguyapan ang mga tao tungod sa kalisang. Unsa pa may panahon sa iyang paghinulsol kung makuyapan ang tao, malisang na ang tao. Panguyapan ang mga tao tungod sa kalisang. Samtang magpaabot sila sa nga mahitabo sa tibuok kalibutan kay ang mga gahom sa kawanangan motipa sa ilang naandang agianan. Unya mutungha ang anak sa tao, moabot siya nga gamhanan og mahimayaon diha sa panganod. 28 inigsugod kahitabo ni ining mga butanga, tindog hangad kamo kay duol na ang inyong kaluwasan. Kinsa may giingnan tindog ug hangad kamo? Katong mga taong wala malisang, katong mga taong wala magbuhat og sala. Mao na ang kining pangutana nga kung ang tao maabtan sa Ginoo nga nagbuhat og sala, mapasaylo pa ba siya? Unsaon pagpasaylo sa iyang sala nga nalisang na siya sa panghitabo sa kalibutan? Kining mga tao nga luwasonon kana bitaw hingpit ang ilahang pagsalig sa Dios, hingpit ang iyang pagtuo, paglaom ug gugma sa Dios mga kaigsuonan. Doon na sila'y lahom o taas lapad habog nga pailob. Ilikay na sila sa Ginoo aron dili na sila malisang. Sama sa nahitabo sa mga maayong tao ug matarong nga tao sa panahon ni Lot. Gilikay sila. Og diha sa libro sa gipadayag katapusang libro mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Miingon diha sa gipadayag kapitulo 3 bersikulo 10, ang mga tao nga nangalagad sa Dios, kay ang mga taong nangalagad sa Dios maura man ang mga taong dunay pailob. Tan-awa sa bersikulo 10, tungod kay gituman mo man ang akong sugo nga magpailob ka, ilikay ko ikaw sa mga kalisdanan nga moabot sa kalibutan aron pagsulay sa tanang mga tao. Ilikay ta kanunay saad na sa Dios. Salmo 91:14, luwason na ta sa Dios gikan sa mga kadagkong mga katalagman. Ilain na ta sa Ginoo. Mateo 25:31 hangtod sa unahan, bahigo na sa Ginoo daan ang mga taong sige og buhat og sala, ilain sila sa mga taong wa gyud mubuhat na og sala. Usahay manggod kini manggong ang ato ang hunahuna
dili kay usahay timan-an nato. Kining atong hunahuna dili ni sama sa hunahuna sa Dios. Kining atong hunahuna panabot mga kaigsunan nga tawhanon nga dili gani uyon sa Biblia mga igsoon. Kay daghan kay mga tao nga nagtuo nga niya ra ko maghinulsol oy kung mubalik na ang Ginoo kanang hapit na. Kung inigbalik na nako maghinulsol pag-ayo. Mao nay mga hunahunang binugo. Wala magbaton og kaalam sa Dios. Wala magpakabana sa mga mensahe sa Dios nga naa sa Biblia. So kini maong pangutana dili gyud ni angay kani nindot ni siya imong pangutana Rico Wagas. Nakahatag ni og mga dugang panghuna-huna sa atong mga kaigsuonan. Nakahatag ni dugang kahibalo sa atong mga kaigsuonan nga gustong mosunod ingon nga mga tinun-an ni Hesukristo. Timan-an nato na ha. Mateo 24, Lucas 21, mga igsoon sugod og 25. Wala na'y panahon. Dili na ka makahinulsol ang tao nga sige buhat og sala. Dili na sila makahinulsol. Mga lisang na sila. Gani panguyapan sila sa tungod sa kalisang. Dili na sila kaila sa ilang kaugalingon. Dili na sila kaila bisan gani sa ilang pamilya. Bisan sa suod nila og pinakamahal nila. Dili na kaila. Wala na'y panahon o oras nga maghinulsol kining mga tawhana. Mao bitaw ng dasig sa Biblia, ikaw ug ako di gyud ta angay magpuyo sa sala. Strikto ang Dios. Higpit ang Dios nga nagpasidaan. Tungod kay ikaw iya naman sa Dios, tungod kay ikaw katawhan naman sa Dios, tungod kay ikaw giluwas naman ni Kristo mga kaigsuonan. Dili na ta magbuhat og sala. Ang Biblia nagtudlo nagdasig kananto aron kita dili makabuhat og sala. Gitudloan ta kung unsay angay natong buhaton ug unsay angay natong pilion himuon. Wala magpasagad ang Dios. Padayon ta niyang gigiyahan, padayon ta niyang gitudloan, padayon tang gipanguluhan sa mga pulong sa Ginoo. Gibuhat na sa Ginoo ang tanan para ang tao maluwas. Apan kun ang tao magpabilin nga gahi kaayo og hunahuna, gahi kayo kasing-kasing, gahi kayo og utok, mga igsuon ko sa Ginoo, iha na ng gusto nga maimperno. Salamat kaayo no Rico Wagas. Ako ning advice ninyong tanan. Dili ta maghuna-una nga magpakasala ra ko kay nigabalik ni Jesus. Anak ra ko maghinulsol. Wala na'y panahon sa paghinulsol sa panahon nga mabalik na si Jesus. Kay gilain na daan ang mga taong luwasonon ug ang mga taong impernohonon. Si Mars Mohilio, maayong buntag ni Ching Bandido, maayong nga buntag pastor na ako'y pangutana ang Kristohanon daw kung makasala dili daw mapasaylo. Wala sad na sa Biblia. Wala sad na sa Biblia mga kaigsonan ang dili mapasaylo kung nakasala ka kanang di nakamutuo. Kay ang tao nga dili na mutuo mga kaigsonan bisag maghinulsol magna siya. Tungod kay wala na siya mutuo mga kaigsuonan, nakasala na sa balang espiritu ug dili na siya mapasaylo. Pero kinsa ba ang taong wala gyud mutuo? Katong mga tao nga di gyud gani mobuhat sa buhat ni Hesukristo. Kay daghang mga tao nga nagtuo pero wala gyud mobuhat sa buhat ni Jesus. Unsaon pag-ingon nga sila naa sa Ginoo nga si Hesukristo di muila Manila. Maubitaw na nga bisan gani ang mga magwawali, bisan gani ang mga Kristohanon, bisan pa katong mga tao nga nagbuhat og mga milagro, nagsigig gyapog buhat og sala. Mga igsuon ko sa Ginoo, wala na'y panahon nga maghinulsol pa
sa panahon nga malisang na. Pero samtang doon na pa'y panahon, mga igsuon, kung ikaw nakasala, gawas lamang kung nagpakasala ka. Kay ang tao manggod nga nagpakasala, ang iyahang paghinulsol, mura bitaw siyag fake, mura og kanang kumbaga suhid-suhid lang nga paghinulsol. Pero ka ang taong tinuod nga naghinulsol, ming talikod sa sala, ming biya sa sala, gisalikway ang sala, matod pa si Hebreo Kapitulo 12. Si Belma Almidora Almaris, maayo nga buntag. Si Elime L. Sansalian, pre-request ko para sa akong ate Cyril Panierio, maayo siya sa hingpit. May buntag ni Gina Kamahalan, mayong buntag Pastor Gideon og sa tibok mong pamilya. Salamat sa Ginoo kay naata sa maayong panglawas kanunay kanimo sa tibok mong pamilya. God bless you always together with your whole family. Salamat kaayo sa prayer and declaration, Sister Gina. Si May Medalyo, good morning Pastor, watching from Davao City. Request ko og kanta Lahutay. Kumusta mo diha sa Davao? My prayer, bisan kung naapatas kalibutan, makita-kita ta ninyo. Maunay ako ang prayer, akong gipangayo sa Ginoo. Moabot ang panahon nga makita-kita ta, magkahimamatay ta. Sa diha nga moadto ta sa langit, naagi mga sugilanon ang ato ang pagkakristohanon. Maayo kayo mga kaigsuonan nga magkita-kita gyud pud ta. Muna nga ako ang giampo sa Ginoo. Si Merlin Garganera, good morning Pastor, og sa tanang naminaw ning imong live. Thank you Lord Jesus Christ, makapaminaw na usab kami sa pulong sa Ginoo. Si Brother Emilio Cabugos, good morning Pastor, God bless sa tanan. Si Liti Gondaya, maayo nga buntag Pastor, salamat sa pulong sa Ginoo nga maoy atong kinabuhi. Mao gyud ato ang tipigan, hinumduman nga ang atong kinabuhi mao gyud ang pulong sa Ginoo. Si Pabstel Manuel, maayo nga buntag nimo diha Brother Pabstel, kumusta mo diha? Matod pa, good morning Pastor Gideon og sa tanang naminaw sa imong programa. Murag karon pa ko kabalik og basa sa imong hangalan Brother Pabstel Manuel. Si Sister Teresa TC, maayo nga buntag Pastor, pwede matagaan pagtagad ang Hebreo Kapitulo 6 o hangtod sa kuan 8 ug 12. Katuning mga tao nga siig buhat og sala. Okay, wala na'y makapabalik nila. Ato nang tagaan og pagtagad. Salamat kaayo kay sa atong panag-uban na agi mga pangutana. Nagpakita mga kaigsuonan nga nagtuki-tuki ta sa mga tinuod nga mga mensahe gikan sa pulong sa Ginoo. Miingon din sa Hebreo 6, apan kon ang yuta tugkan og mga tunok sa mga sagbot, wala kini kapuslanan ug tunglohon kini sa Dios ug laglagon pinaagi sa kalayo. Apan mga igsoon, bisan ko nagsulti kami sa ingon niini, wala kami pagduha-duha bahin kaninyo. Nasayod kami nga anaa kaninyo ang maayong mga panalangin. Ang Dios makiangayon dili siya malimot sa inyong nabuhat o sa inyong paghigugma kaniya nga inyong gipakita diha sa pagtabang o sa pagpadayon sa pagtabang sa isig kakristohanon. Dako ang among tinguha nga tagsatag sa kaninyo, magmadagayaon sa inyohang kadasig hangtod sa katapusan aron matuman ang mga butang nga inyohang gilauman. Dili kami buot nga magtinapulan kamo, gusto kami nga mahisama kamo ni adtong nakadawat sa gisaad sa Dios pinaagi sa ilang pagtuo og pailob. Okay, nindot ni siya nga mensahe. Now, kini siyang maong mensahe gikan sa 8, lahi sa ning mensahe tong akong giingon kaganina nga 10 bersikulo nga 4. Dili na gayod makahimo paghinulsol pag-usab katong namiya kay kaniadto diha sila sa kahayag sa Dios. So kining Hebreo Kapitulo 6, dunay duha ka klaseng Kristohanon ani. Timan iha, dunay duha ka klaseng Kristohanon nga gihisgutan ni Apostol Pablo. Katong mga Kristohanon nga sige ra og buhat og sala nga nakasinati na sa pagkamaayo sa Dios, nakasinati na sila sa pagkagamahanan sa Ginoo, sa panalangin sa Dios, apaning balik sila sa kalibutan. Bersikulo 8 mga kaigsuonan, diri sa 7,
panalanginan sa Dios ang yuta nga musuyop sa ulan nga matagak niini nga nagpatubo sa tanom aron kapuslan nga giandaman niini. Dunay kung imong lantawon sa Kristohanon naghisgot siya og klase-klaseng yuta, tama? I-connect nato ni sa Mateo kapitulo 13. Dunay upat ka klaseng yuta. Ang tulo, kung imong lantawon ang mensahe sa tulo, alang sa tulo, ang pulo nga alang sa tulo, mga buang-buang. Matud pa ni Ginoong Hesus, mga taong dili buang pero nagpakabuang lamang. Kanang tulo ka klaseng yuta. Sa upat ka klaseng yuta, usaray tarong. Katong yuta nga miingon dinhi nga musuyop sa ulan. The word musuyop sa ulan, mga kaigsuonan, kana bitang mudawat sa mga mensahe sa Dios nga moabot sa ilang kasing-kasing una-una. Ang tao nga mudawat og madinawaton sa mga pulog mga mensahe sa Dios, di na ang pagbadlong, pagsaway, na ang pagtudlo kung usaon pagkinabuhi matarong, kung ang kasing-kasing madinawaton, ang gipakita ni Apostol Pablo dinhi panalanginan gayud sa Dios. So diha sa kinabuhing Kristohanon, dunay duha ka klaseng Kristohanon. Diha sa Mateo 25:1 hangtod sa unahan, dunay duha ka klaseng Kristohanon. Dunay mga Kristohanon nga tinunglo, dunay po'y mga Kristohanon nga gipanalaginan sa Dios tungod kay madinawaton man sila sa pulong sa Dios. Mauni atong tan-awon og tingkayon sa tong kaugalingon, madinawaton bata? Nagkinabuhi bata sa tinuod nga pamaagi sa Dios? Kay kung nagkinabuhi ta sa pamaagi sa Dios, mga kaigsuonan kus Ginoo, panalanginan ta sa Ginoo. Ang tinuod nga panalangin, gihaw-as ka sa bisyo. Ang tinuod nga panalangin, layo na ka sa bisyo. Wala na tagain nimo o gamitan nimo ang imong lawas sa kalibutan, kung di gigamit na nimo sa paghimaya sa Dios nga mo'y atong gilagaran. Karon daghan man kaayo nga gipakita ibin sa panahon ni Jesus ug sa tanang mga panahon sa mga apostoles. Hangtod karon ilabi na sa katapos ang mga adlaw, daghan kayo mga Kristohanong butbuton, daghan kayo mga Kristohanon nga naay kasilag sa ilang isig ka Kristohano. Kinsa man na sila, dapat atong paningkamutan, dili na kita. Lord, dili na ako. Kay gipapuyo tika. Ikaw nga akong hari, ikaw nga akong Ginoo. Kanunay tang makigsulti og mga liupo sa Ginoo. Og likaya na to ang mga taong batig-batasan. Kay mao kanay makaguba sa atong maayong pamatasan, ingon nga kita Kristohanon. Maunay mga tambag sa Biblia, mga pulong nga naa sa Biblia, mga kaigsuonan. So dinhi sa bersikulo 8 hangtod sa unahan, si Apostol Pablo nagwali niini, mga kaigsuonan, ngadtos mga tao nga ilahang nasaksihan nga kasaligan. Mao bitaw na niingon sa bersikulo 9, apan mga igsoon, bisan kun nagsulti kami sa ingon niini, wala kami pagduha-duha bahin kaninyo, kay nasayod kami nga naa kaninyo ang maayong mga panalangin. Wow. Nganuman gikauban sa mga apostoles ang mga taong mga magtotoo, ang mga tinun-an ni Jesus. Nakasaksi sila. Usa sa mga ilang nasaksihan nga kining mga tawhana tinuod yun ning Kristohanon. Kabalo ba mo sa gipakita, mga kaigsuonan, sa niining maong mensahe sa tinuod nga Kristohanon? Ang tinuod nga Kristohanon kusog mutabang aron ang buluhaton sa Ginoo mapagaan. Mauna niingon diri Jesus, ang Dios makiangayon dili siya malimot ni adtong nabuhat nalimot sa inyong nabuhat o sa inyong paghigugma kaniya nga inyong gipakita diha sa pagtabang o pagpadayon sa pagtabang sa inyong isig ka Kristohanon. Mga Kristohanon nga gikan sa pagsugod, padayon sila nga nagtabang, padayon sila nga nagtabang sa iyang isig ka Kristohanon, hangtod nga muatubang sila sa hukmanan ni Kristo, muatubang sa hukmanan sa Dios, nagpadayon sila.
Walay labot ani ang mga Kristohanon nga mayra sa sugod. Pero sa panahon sa mga pagsulay, mubiya dayon sa pagpangalagad. Nya dili man na dayon mubiya-biya, mugsimba-simba pa man na. Ang tinuod nga mga namiya sa mga ang tinuod ni biya mga kaigsuonan, kanang nagsugod na ang tao sa pagbiya sa kinabuhing Kristohanon, kanang nagsimba nga sige rag bisyo. Sige kag simba, sige ra sa kag bisyo. Inig atubang na didto mga kaigsuonan. Dili na may mga time paghinulsol. Wala na tayong paghinulsol sa ato nang gipakita kaganina. Kaya nga naman malisang na mga tawhana. Kabantay mo kanang mga tao nga nagsigig sala na nagsigig pakasala. Malisang day na labi nag naibagyo, labi nag nailinog. Hilak day na, ampo day na. May pagani kung makaampo pa. Kung malisang na, di na nakaampo. Mao na magbantay ta. Inay mong tapad pagbantay. Mao bitaw nang giingon sa Biblia nga pagmabinantayon, pagmaigmaton. Unsa may mga pamaagi aron makabantay ta, aron magmaigmat ta, kinahanglan naa nato ang pulong sa Dios. Kana kay maunay makatabang nato aron naatas pagkamaigmaton. Ang pulong sa Dios lamang maoy makatabang nato aron makabantay ta sa atong pagkakristohanon. Mao nang kanunay natong paminawon, tinguhaon ang pagpaminaw sa pulong sa Dios. Dili ang pagpaminaw sa mga taong wala sa Dios, mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa mga pangutana. Naara ko'y i-sit up o sa kadali mga kaigsuonan kay ang akong anak na eskwela o niya. Naara ko'y monitoron kay basing maestra mag-chat. Ako lang i-sit up kadali ha. Nya, mo entertain ako sa inyohang mga mensahe. Okay. Ako lang i-sit up kadali para ma-monitor sad nako ang maestra sa ako among mga anak kay basi og nag-chat po diri. Para ako pong kuanan. Okay ra. Okay, salamat kaayo. Sige, balik ko ha. Muhatag ko sa inyohang panahon sa inyohang mga mensahe. Nindot kayo atong mga pangutana gikan sa atong mga kaigsuonan. Okay. Ang Hebreo Kapitulo 6, duha ka klaseng Kristohanon, mga taong kapulan, mga taong kugihan nga nagpadayon sa pagtabang. Dili po da mga kaigsuonan mo ingon ta nga ipasumangil nato si bisan kinsa. Ano man, dili na dawaton sa Ginoo kanang pagpanumangil. Si Gmart Villanoca, maayo nga buntag kanimo og sa imong pamilya, Pastor Gideon. Og sa tanan nga nagsunod sa imong live, dalaygon kayo ang Ginoo kanunay kang gigamit sa Ginoo sa pag-sabuwag sa iyang mga pulong. Sa kahanginan ani nga babati na usab kanamo ang ihang pulong nga maoy makalpalig-on sa ihang kaanakan. Shout out ko sa Seattle Negros Oriental Aligado family nga nagsunod na usab sa imong programa watching from Pulilan, Bulacan. Request song Lahutay. Nindot kaayo no Gmart, kumusta mo diha sa Bulacan? Duha na ka igsuon nato nga nagsunod ani request og Lahutay. Si Ariel Absen Besairo, good morning Pastor, kumusta naman ka Pastor? Dalaygon ang Dios nagpadayon magnag-uban og magpanalangin sa imong kinabuhi. Watching here in Lanasan, Gihob, La Libertad, Negros Oriental. Kumusta mo brother Konsyal? Lantaon niya nako ning imuhang koan profiles. Ariel Absen, absen day imuhang koan kanang apelyido. Kay Lanasan Gihob man. Murag ikaw gini. Di lang nako ma-view ang imuhang profile. Hay buntag ninyo diha ang Dios magpanalangin. Paki kanang ipangumusta ko ni Pastor Albert Garces, ang Dios magpanalangin kanina diha. Pastor, salamat sa imong pagtubag. Amuan ang Bible study gabi Pastor, wala may katubag ba? Okay, mainindot sad kayo, no? Okay, salamat kaayo. Karon makatubag na gyud mo
sumala gyud sa ebanghelyo. Dili kay sumala rapod sa hunahuna ug panabot sa tao. Sumala sa gipakita sa Biblia, kinahanglan maunay ato ang itubag. Si Leobar Paas, maayo nga buntag pastor, salamat sa Dios sa matag kinabuhi ilabi na kanimo nga padayon sa pagwali sa pulong sa Dios. Pastor, asa ta makita ang teen virgin nga nagdala og lamparahan aron mapaabot sa iyang pamanhunon, og paki-explain usab aron mahayagan akong pamilya. Ingon man usa kana ko, pastor. Daghang salamat, pastor. Gideon, salamat you all the time and your family. Salamat kaayo ni Leovar Paas. Naminaw po taon ang iyang mga pamilya. Salamat kaayo sa pamilyang Leovar Paas. Ang Dios magpanalangin. Ang napulo ka dalaga, mga kaigsonan, or napulo ka putling dalaga, mabasa yun na sa Mateo 25. Ako naman tong giistorya kaganina ang Mateo 25 nga dunay duha ka klaseng Kristohanon. Kanang napulo ka dalaga, ang gipasabot diha wa nay lain, mga Kristohanon, mga pinasaylo sa Dios, pinaagi kang Kristo Hesus, mga taong hininloan, mga tao, mga kaigsuonan nga pinasaylo sa ilang mga kalapasan. So diha sa Mateo 25, mga kaigsuonan, alang sa nangutana Brother Paas, gitaytulan ni sa tagsulat nga mao si Apostol Mateo mahitungod sa sambingay sa napulo ka dalaga, gikan sa 1 hangtod sa bersikulo 13. Abot sa 14 lain na pod nga sambingay. Now ato nang basahon alang sa atong mga listener sa mga FM radio nga wala magsunod sa ato nga programa, ug alang pod sa mga kaigsuonan nga wala pay Biblia. Pero ayaw ninyo tuguti nga mamatay na lamang gyud ta nga di ta kabasag Biblia. Kay dili na na sayop ni pastor og dili na na sayop ni bisan kinsa, sayop na gyud na nimo nganong wa gyud nimo basa ang Biblia. Ni adtong unyang adlaw ang paghari sa Dios mahisama niini. Adunay napulo ka dalaga nga nagdala sa ilang mga suga og nanglakaw aron pagsugat sa panahon. Danghag ang 5 kanila og maalamon ang laing 5. Ang mga danghag nagdala sa ilang mga suga apan wala magtagana og lana nga igdudugang. Samtang ang mga maalamon nagdalag mga sudlanan nga puno sa lana. Uban sa ilang mga suga ang mga pamanhunon nalangan. Ang pamanhunon nalangan pag-abot busa nagduka og nangatulog ang mga dalaga. Tungang gabiin nagkadto sa dihang milanog ang usa ka trumpeta. Ani ana ang pamanhunon, dali kamo og sugata siya. Nang mata ang tanang dalaga og giandam nila ang ilang mga suga. Unya ang mga danghag miingon sa mga pamanhunon, hatagi kamig diutay sa inyohang lana, kay hapit na mga apalong ang among mga suga. Apan ang mga maalamon mitubag, ayaw, dili na paigo ang lana kon manghatag pa kami kaninyo. Lakaw hinuon kamo sa tindahan og pamalit kamog inyo. Busa ang mga danghag nga nang dalaga milakaw aron pagpamalit og lana. Sa wala na sila didto, miabot ang pamanhunon. Ang 5 ka dalaga nga nakapangandam, mikuyog kaniya pagsulod ngadto sa kumbira sa kasal o gisirhan ang pultahan. Unya miabot ang ubang mga dalaga og misinggit sila, Sir, pasudlag kami. Apan ang mga pamanhunon mitubag, wala ako makaila kaninyo. Siguro muingon ang mga 5 ka dalaga, mga kaigsuonan, Sir, di ba nagwali man mi sa inyo, nagwali man mi sa maayong balita sa imo ngalan, di minimo pasudlon, wala day kakailan nako. Di ba, Sir, kanang naghimo pagani mig milagro, tumba pa mangani mi. Wala day nimo ni ilhi, wala day nimo ilhi. Wala day kakailan namo. Nga nakapagawas magani mig yawa, dagan magay yawa. Ni speaking tongues magani ang yawa. Wala day kakailan namo. Siguro mao nay mga
mga dugang mga detalye nga mahitabo anang panahon na. Now kanang pag-abot sa gitawag kagabhion, mao na ang panahon sa gitawag dakong kasakit. Dakong mga katalagman. Unya dunay mga tao nga naa sila'y pulong sa Dios, naa nila ang balang espiritu. Kay wa may lain nga wa magyulaing gipasabot diha kanang suga pulong sa Dios. Pulong ni Jesus, pagtulon ni Jesus. Yes, naa sila'y suga, naa sila'y pulong, naa sila'y lana, pero wala na sila'y pagsalig. Kulang na silang pagsalig. Na sila sa pagduha-duha. Ang ilahang pagpangalagad kanang uga na kaayo, hapaw na kaayo. Maubitaw ng sa atong pagkakristohanon. Kanunay natong evaluate ang atong kaugalingon. Naatay evaluation nga paghimuon sa atong kaugalingon. Unsa man ning akong pagpangalagad tinud-anay pa ni? Seryoso pa ba kaha ni? Magpakisayod ka unya, pakigsultihi ang Dios. Pakigsultihi ang Dios diha sa imong mga pag-ampo. Pangitag dapit ka nang ikaw ra ug ang Dios. Kay maunay gitudlo sa Biblia nga kung mag-ampo ka, sirhi ang imuhang pultahan ug pag-ampo sa Dios sa tago. Kay ang Dios nakakita nimo. Nabuhat pa ba ni sa mga Kristohanon? Daghan biyang mga tao nga mga Kristohanon nga murag moingon ng okay na kaayo kay nakasimba na, nakasatsa na, nakadisko na dito simbahan, nakakisikisi na dito, nakasayaw na. Aperting nindota. Himan-himan, wa gani pag-ampo. Muampo rag na isimbahan. Mga igsuon, ang tao nga naas kainit sa pagpangalagad. Iyang dayigan ang Dios. Iyang kantahan ang Dios kanang siya raw sa. Mangita siya dapit nga di siya madisturbo ug dili siya makadisturbo. Mano'y tinuod nga mga tao nga nagpangandam kanunay. Mao pa ba kaha ni ang makita sa atong kaugalingong Kristohanon? Daghan kay mga Kristohanon, mga kaigsuonan nga kusog kay nang mamantay sa uban. Pero ang tinuod nga Kristohanon, ang iyang kaugalingon mo iyang gibantayan. Ang iyang mga pinulungan. Kanunay niyang gi-evaluate ang iyang pinulungan. Na ay konsensya ang taong Kristohanon na tinud-anay nangalagad sa Dios. Nindot kay ni imong pangutana, Liobar. Kanang napulo kadalaga. Mauna ang mga Kristohano. Ang 5 buang-buang, ang 5 maalamon. Kanunay silang naay andam nga pulong, nagsiga kanunay ang ilang pulo, ang pulong sa ang ilang suga ug naa sila'y lana. Dili sila kahutdag pagsalig, dili sila kahutdan og paglaom, pagtuo, paghigugma tungod kanunay silang nangandam. Taliwala sa kagabhion. Ang kagabhion nga gisgutan diha, taliwala na sa mga pagdakong kasakitan. Maubitaw ng naikanta ka ng lahutay. Kung mo abot man ang kanang kung gidag-uman man ang ato ang kinabuhi, buti pasabot na amay mga pagsulay. Dili na ta malimot sa Dios. Di ta malimot sa mga sahad sa Dios. Usas angay na katong buhaton mauni. Evaluation. Kinahanglan atong evaluate ang atong kaugalingon. Usisahon o tingkayon. Nato atong kaugalingon kung naapabatas sa init na pagpangalagad. Basi og bugnaw-bugnaw na. Mga igsuon, atong evaluate, susion nato kung ang atong pagpangalagad wala ba ni mag-agad sa panalangin, wala ba ni mag-agad sa milagro, wala ba na mag-agad sa karatula, wala ba ni mag-agad og tao nga kung wala po'y tao nga mudasig di sad ka mosimba,
Wala po'y tao nga muwali, di sad ka muwali. Mga igsuon ko sa Ginoo, ang tao nga tinuod nga nangalagad sa Ginoo. Ingon si Apostol Pablo, dili na siya ang nabuhi, kundi si Jesus na. Dili na niya mapugnan iyang kaugalingon sa pagwali, sa pagampo, sa pagdaig, sa pag-alagad sa Ginoo. Mo na'y tinuod nga mga tao nga maalamon, nga kanunay andam. Mauna nga kanang mga katong pangutana kaganina nga inigabot ni Jesus, unya nakabuhat og dakong sala, mapasaylo pa ba siya? Unsa ang pagpasaylo? Sirhana ang kaluwasan. Wala na'y panahon ang tao nga maghinulsol ang panahon na. Kay karon ang panahon sa kaluwasan, dili pag-abot ni Ginoong Hesus. Timan ini siya. Karon ang panahon sa kaluwasan. Nindot kayo ang mga pangutana, mga kaigsuonan. Dulot sa akong kasing-kasing. Tungod kay nakita nako adunay mga Kristohanon nga bugat dalaon, bugat dumalahon. Dunay mga magwawali nga kita mismo makita nga mag-uulta. Maayong nga buntag ni Inday Dorlin in Cabo. Good morning, Pastor. Salamat sa Ginoo. Nakabot pa ko sa imuhang kay nag-reply na ko sa imuhang mga live. Salamat kaayo sa inyong pag-uban. Ang Diyos magpanalangin. Kana bitong mabugatan ka sa kinabuhi sa mga tao nga nagwali, mga Kristohanon. Mga kaisonan, that is, na siya. Lihok na siya sa presensya sa Holy Spirit. Di na nimo na siya ma-control. Susana Pablio, maayo nga buntag, Pastor. Sa tanang mga Kristohano, laygon ang atong buhing Dios. God bless, Pastor, sa imong pamilya. God bless. Si Brother Renildo Lingkoy. Good morning, Pastor. Ay buntag nimo diha, bro. Si Norbert Tayo Tratsi, good morning, Pastor Gideon, og sa tanang mga nagsunod sa imong live. Sa imong programa, dalaygon gayud ang Dios. Naglaing higayon nga makahimo patas sa pagpaminaw sa mensahe sa pulong si Dios. God bless you always. Nindot kayo mga kaigsuonan nga makadungog pa ta. Kaysa panahon nga mubiya ta, ang pulong sa Ginoo mutipig nato. Mga igsuon ko sa Ginoo. Nindot kayo kung makadungog pagyutas pulong sa Ginoo. Si Mars Mohilio, Pastor, request kong kanta Lakaw Uban Kaniya. Okay, minaw tag-awit mga kaigsuonan. Atong oras 10:45. Okay, Lakaw Uban Kaniya. Lakaw Uban Kaniya. Ato tagaag pagtagad ang awit makalangit diris atong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Observe the command of the Lord, your God. Matod pa diri mga kigsonan ako basahon usa sa mga gi-intro diri sa maong kanta. Observe the command of the Lord, your God, by walking in His ways and by the fearing Him. Naa sa Deuteronomio Kapitulo 8 versikulo 6. Lakaw uban kaniya. Kung tinuod tang naglakaw uban kang Kristo, kanunay tang nag-observe, kanunay tang nagtuman sa mga pagtulunan og mga sugo sa Ginoo nga may kahadlok. Salamat kaayo sa nag-request aning maong awit Lakaw Uban Kaniya. Si Jocelyn Oleger, maayong buntag, Pastor. Maayong buntag sa tanan. Si Rifat, live karon sa 96.7 Lambog Vadian, Pastor. Naay FM diha, Brother Ray. Salamat kaayo. Unsa ni nga klase nga FM? Brother Rifat, live ka karon sa 96.7 Lambog Vadian, Pastor. Dool ra man ang badyan. Unsa na nga FM, Brother Ray. Ang Dios magpanalangin, palihog ko og response. Salamat, ang God bless. Alang sa mga kaigsuonan nga naminaw sa 96.7 FM, dalaygon ang Dios. Og sa tanan nato mga kaigsuonan nga nagsunod sa kay daghan magyud ning FM station nga nag-hook up nining mao nga programang pulong mo kinabuhi ko.
Mao po ni ako gipasalamatan ang Dios mga kaigsuonan tungod kay nag-uban ang Dios nining programa. Kanunay natong mabati ang presensya. Usa sa mga ebidensya nga ang presensya sa Dios atong nabati. Una sa tanan, nakabaton tag kalipay ug kalinaw nga may kasiguruhan sa saad sa Dios nga mao'y atong gilagaran. Sa El Salvador o Samis, no, maayo nga pagpaminaw. Ako anya tong ilista sa tong klase nga FM station. Sa GFM ang siguro to. Pero dito sa Lantapan 92.5 Kings FM, The Voice of Grace, Lantapan, Bukidnon. Maayo nga pakiguban ni Janer de la Rosa Estante. Good morning Pastor Gideon. Og maayo nga pakiguban ni Pastor Sapre Candelario. Maayo nga buntag Pastor Gideon. On air na ka sa Shine FM 95.3 Balok Santo Niño Tanhay. God bless everyone og sa tanan nga nagsunod sa imong programa og tibuok nimong pamilya. Salamat kaayo. Maibuntag ni Brother Oswald. Nung Oswald, maibuntag og sa tanan to mga listener ni Dong Mario. Kumusta mo diha Dong? Diha sa Kangkwi, Sitio Kangkwi, Barangay Santo Niño, Tanhay City. Nangandoy ko nga bubisita diha. Makabisita ra gyud ko diha ha. Mo tunga-tunga lang niya ko. Sister Teresa matud pa kay gipaambit ko ani sa simbahan pastor, gikataw-an papud ko. Ako ana gipatagaan nimo pagtagad aron makapaminaw sila. Salamat pastor. Nganong gikataw-an masadga? Matud pa kay gipaambit ko ani sa simbahan pastor, gikataw-an papud ko. Ako ana nganong gikataw-an masadga noon? Kanang okay raman kung katawa kanang malipayon na may katawa nga bugal-bugal, dili na siya maayo. Laro na to ha. Diha sa simbahan, dili ebidensya kanang naa ka sa simbahan, dili magani ebidensya nagwali naghimog milagro, malangit ka. Ang ebidensya gyud nga makasulod tag langit, wala na ta magbuhat og sala. Munang ikaw ug ako gitudloan o gipailata unsay sala ug unsay dili sala. Mo na mga tinuod nga Kristiyano. Si John Mark Ilarco, good morning Pastor Gideon. Watching in my studio room here in Taytay, Batyan. Okay. Gikan ni John Mark. Matthew 7:7. Ask and it will be given to you. Seek and you will find. Knock and it will be open to you. Request kog song labod. Salamat pastor. Okay, atong tagaan og pagtagan. Ang request makalangit mga kigsuonan diri sa atong programa labod. Alang sa mga nagpaminawan sa ato ang programa nga pulong mo kinabuhi ko pinaagi sa mga FM station, pwede ra gyud mong makabisita sa ato ang programa ang pulong mo kinabuhi ko pinaagi sa FB Live. Naamoy FB mga kaigsuonan, i-search lang ang ato ang programa ang pulong mo kinabuhi ko. Inyo na nang makitaan ang atong programa. Salamat kayo sa inyong pag-share sa atong programa ug sa inyong pagbuhat niini nakitaan mo Ginoo og siya nga mugante ug mopanalangin sa matag usa. Si Juna Bell Lorito Palacio, Imen Pastor, salamat Pastor sa pulong sa Ginoo. Naminaw ko diri sa Bugasan, Poblacion Cortes, Surigao del Sur. Salamat kaayo. Shine EP 96.7. Okay, salamat kaayo Brother Rifat. Asa na maabot na sa Moalboal kanang Shine FM 96.7. Maabot na siya sa Moalboal o sa Alcantara. Lahi po tong Alcantara no kay 101.3. Kay salamat kaayo. Si Maricar Vinti, maayo nga buntag Pastor, watching from Sinakaban, Misamis Occidental. God bless you. Salamat kaayo. Brother Rifat, salamat kaayo. Ang Dios magapanalangin kanimo. Ako nagtuo nga ang Dios naguban kaninyo diha. Tungod kay nakas kasing-kasing gyud sa pagpagamit sa Ginoo.
sa labi na gyud sa mga panginahanglan diha sa pag-umol o paghimugso diha sa FM station sa 96.7 with Pastor Kim Ryan Makasaol o ni Ma'am Aisa Makasaol. Dalaygon ang Dios nga nag-uban o nagpanalangin o nagtakbo sa tanan. Si Mary Carr Binti, maayo nga buntag pastor, watching from Sinakaban, Misamis Occidental. God bless you. Sinilo Mabasa, maayong buntag pastor, gatrabaho pako, gatrabaho pastor, minaw ko sa imong mga pulong sa Ginoo. No, salamat kaayo brother Nilo Mabasa, dili makawang ang imong pagpamati sa pulong sa Ginoo. Now ang atorong hisgutan mga kaigsuonan, ang sulat ni Apostol Pablo diha sa Filipos kapitulo 3 o sunod natong panag-uban adto na tas Filipos kapitulo 4. Ang tanang mga mensahe mga igsoon nga naa sa balaang kasulatan, doon nagyoy mga kanabitang mga saad, dunay mga pamaagi, mga mensahe sa Ginoo nga kinahanglan natong makatunan aron sa ingon ato ning ma-apply sa atong pagpuyo sa kalibutan. Kay sa panahon nga atong ma-apply ang mga mensahe sa Dios, dili gayud makawang ang unsa may atong nasakripisyo diha sa atong pagtuo sa Ginoo. Ang Episo kapitulo 3 versikulo 12 mga kaigsuonan, ato ni siyang tagaan og pagtagad. Unya ako na ni siyang ato ni siyang tutukan mga kaigsuonan ha. Ako sa nga tagaan og pagtagad kining mao nga pulong. Samtang nga naghisgotan ini, padayon akong monitoron ang inyong mga mensahe. Padayon kong magmonitor sa mga mensahe gikan sa atong mga kaigsuonan nga magpadala og mga pulog, mga mensahe pangutana diri sa atong panag-uban. Maayo nga pakig-uban, maayo nga pagpaminaw. Okay. Ni Mary Carr Binti, maayo nga buntag pastor, watching from Sinakaban, Misamis Occidental. Sinilo Mabasa, maayo nga buntag. Kinakuning nabasa si Romelita Bugais, pastor, maayo nga buntag, nagdamgo ko nga akong brother-in-law nagniwang daw siya, pero sa tinuod lawas tambok siya. Nagkinahanglan siya pagampo nga madasig siya. Doon na siya kaluyahon sa pagpangalagad sa Ginoo. Doon na siya kaluyahon sa pagkinabuhi sa pulong sa Ginoo. Si Ginaline Villaera, good morning Pastor Gideon, pa-shout out sa pastor sa akong mga kauban diri sa palengke sa Taganaan, Surigao del Norte. Naminaw mi pastor, may dala ko nga speaker, request kog awit makalangit hangtod may kinabuhi. Salamat sa ato mga kaigsuonan nga mga tendera diha sa merkado or palengke diha sa Taganaan, Surigao del Norte. Ang Dios magpanalangin kaninyo. You're welcome in this program, ang inyong programa nga nanuka diri sa sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malabuyok, Cebu. Walay laing gitan-aw gitutukan kundili ang tinuod nga kaluwasan. Walay laing gitinguha nini mong programa ha mga kaigsuonan, ang kasiguruhan nga kita makasuod sa bag-ong kalangitan. Si Daves Ramos Mampuan, maayo nga buntag pastor, og sa tanang viewers watching from Takurong City, Sultan Kudarat. God bless pastor. Lagyo kaayo ang inyong mga dapit, apan duol ra kita kay naa nato ang presensya sa Ginoo, pagkaninduta sa gihimo sa Ginoo sa atong kinabuhi. Si Ma Imperatrice Dayalimas, maayo nga buntag, na bless gyud ko sa imong wali pastor. Salamat sa Dios sa mga mensahe nga atong nadungog matag karon og unya sa atong panag-uban. Si Sagrev Vargas, good morning pastor, naminaw ko karon sa imuha diri sa Patinay, Prosperidad, Agusan del Sur. Ug pastor, maski nagtrabaho ko, request ko og song alagad igsoon. Pastor, salamat pastor, ang God bless sa imong pamilya. Ako rani nga tagaan og pagtagad ha. Si Rio Marni,
Maayo nga buntag pastor, shout out diri sa Makaas, Tubigon, Bohol. Oy, salamat kaayo. Sister Maricel Henriksen, maayong adlaw diha pastor, og sa tanan ako asa na work for 4:55 AM diri na ako sa trabaho. Salamat sa Ginoo. Kanus unsa tong orasaha nga magchika-chika minute mo sa programa ni Tulfo, Sister Maricel. Kay mo ko mosunod ko. Salamat kay lipay sad kay ko nga padayon ang pagsalig sa ato ang mahal nga igsuon sa diha gyud sa Ginoo, no? Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni ato ang igsuon nga paday nag-uban giubanan sa Dios. Kay padayon ta mga kaigsuonan ato ang taga-arong pagtagad nya kung naamay ko'y makit-an diri nga pangutana, pwede ra gyud natong matagaan og pagtagad. Na-bless ko mga kaigsuonan sa mga pangutana nga atong nadungog kaganina. Okay. Matud pa diri. Good morning pastor, na unsay buot paabot sa akong damgo. Nibalik na pod akong damgo nga nagtan-aw daw ko sa mga humay nga naas basakan, wala pay bunga, mga nindot kaayo og tubo. Okay. Usas mga gipakita diha kana bitang mga Kristohanon nga midesisyon sa pagpangalagad. Midesisyon sa pagdawat ni Jesus nga nagkat-on sa pagsunod, nagkat-on sa mga mensahe. O ang gitan-aw diha ang ilang kasing-kasing. Dunay mga Kristohanon diha sa inyong dapit nga ang ilang kasing-kasing uhaw sa pulong sa Dios. Uhaw sa mga mensahe sa Dios. Nagpakita na sa kasing-kasing nga nagtinguha sa pagpangalagad sa Ginoo. Nindot kayo inyong dapit tungod kay dunay mga tao nga uhaw kanunay sa mga pagtulunan ni Kristo. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin kaninyong tanan. Si Apostol Pablo nagsulat sa Pilipos kapitulo 3 bersikulo 12 hangtod sa bersikulo 21. Mutan-aw mo Biblia mga kaigsuonan, palihog tan-awag yun ang Biblia ninyo, pero alang sa mga nagtrabaho, timan iraning akong gisulti ninyo. Gikan sa bersikulo 12 hangtod sa bersikulo 14, doon na say usa ka pinaka mensahe ana. Pag-abot sa 15 mga kaigsuonan hangtod sa 16, another nga mensahe. Pag-abot sa 17 hangtod sa 21, doon ay mga mensahe nga gipakita dinhi. So ato ni nga sayran karon sa ato ang pagpakig-uban. Bersikulo 12 hangtod sa 14, dunay mensahe ang Dios nga gikinahanglan natong makatunan. Pero hinumdumi gihatagan ni Apostol Pablo og ulohan pagdagan paingon sa dag-anan. So dili ni pagdagan paingon sa kana bitang pag-undang, kundili pagdagan ni paingon sa dag-anan. So naay dag-anan unya ang mudaog gantihan, ang mudaog dili papason ang ngalan sa libro sa kinabuhi. Wala ako magpasabot nga nakabuot ko na kini sa hingpit na ako o nahingpit na ako. Nagpadayon ako sa pagpaningkamot sa pagkabuot niini kay ako iya naman ni Kristo Jesus. Hinuon mga igsoon, wala gayod ako maghuna-una nga nakabuot ko na ang akong gitinguha. Ang gihimo ko mao nga paghikalimot sa mga nangagi ug ang pagpaningkamot kutob sa mahimo aron makaabot sa dag-anan. Busa nagdagan ako diretso gayod sa dag-anan aron maangkon ko ang ganti sa pagkatinawag sa Dios pinaagi ni Kristo Jesus ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Si Apostol Pablo, kung maghisgot ta sa pagtuo 100%, grabe ang pagtuo ni Apostol Pablo sa diha nga nagsugod siya sa pagpamuhat, ingon siya nga apostol ni Kristo. Pero sa iyang pagtuo mga kaigsuonan nga makaingon tang siguro kung doon na may mga tao nga misakripisyo aron masangyaw ang pulong sa Ginoo,
siguro dili nato makit-an sa kinabuhi sa mga tao nga may sakripisyo ang kinabuhi, ang kahimtang sa kinabuhi ni Apostol Pablo. Kay pinaagi sa pagtuo si Pablo, nakasinati siya nga mura siyang namatay. Gani kung ang mga katawhan sa Ikonyo, kung pasultihon, patay na gyud si Apostol Pablo o si Silas, si Bernabe. Tungod sa pagtuo ni Apostol Pablo, nakasinati sila nga nabugbog, sirado sila, gibato sila. Tungod sa pagtuo ni Pablo nga to sa atong Ginoong Hesukristo, na preso sila o kapila sila gipalatos. Inana, mga kaigsonan, ang nasinatian, nadangatan ni Apostol Pablo sa iyang pagtuo. How about nato? Kumusta naman kata? Si Apostol Pablo, mga kaigsonan, nakasinati siya nga bugbog sirado siya, nakasinati siya nga gipalatos siya, gibunalan siya, gipreso siya, pero never nga atong makita nga iyang gidumtan ang mga tao nga naghimo niini. How about nato? Kanang gichismis ra ka, kanang gidaot ra ka, gilibak ra ka. Kumusta naman kata? Kay mao man ni tinuod nga tao, mao man ni tinuod nga kahimtang o kinaiya sa tao nga walay laing gisentro ang dag-anan. Kung moingon ta nga nangalagad yukos Ginoo nga seryoso, kung moingon ta nga wa tay laing gitinguha ang pagsulod sa kinabuhing walay katapusan, inani dapat ang kahimtang o kondisyon sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Miingon siya sa bersikulo 12 ug 13, mga kaigsuonan, sa iyang pagtuo di pa siya hingpit, kay naapa siya sa lumba sa pagpangalagad. Pero tanawa karon ang mga doktrina, nanay mga pangutana kagabi, save once always save. Once nga nasib na ka, di na gyud kuno mo, di na gyud kuno ka maimperno, kay luwas na ka. Na imperno pamanggani si Sapira si Ananias, na kung imong lantawon luwas to sila. Maimperno pang nalaglag pamanggani si Ananias o si Sapira. Manang kanang doktrina nga once save always save, dili na sa doktrina sa Biblia, doktrina ra na sa simbahan. Unya kon ang tao nga dili magtuon og Biblia, mudapig yun na sa doktrina sa simbahan. Si Apostol Pablo, mga kaigsuonan, labaw nato kung ato lamang ibutang sa ato ang sukdanan. Nganong mayon kong labaw? Na-encounter niya si Jesus mismo. Ug usas mga ebidensya nga naka-encounter siya ni Jesus, nabuta siya. Kanang moapil kag encounter in Jesus, mga kaigsuonan, daghan kayong mga ministry, mga kaigsuonan nga mohimog mga retreat unya na encounter with Jesus. Daghan kayong mga tao, mga kaigsuonan nga encounter with Jesus unya ang kinaiya perti na noong pagkagarbusuha. Na ay mga tao nga nagpikisayo, nagpatambag sa una sa akong programa unya nagkita gyud mi, nagmeet gyud mi. Unya kapila na siya naka-encounter in Jesus. Unya ang asawa niya pa sultihon, dili gani magpatambag, dili gani magpasulti, kay siya ra gyud kunoy sakto. Perti nang layo walay laing sakto ang Ginoo, walay laing maayo ang Ginoo. But ipasabot musunod ta sigurado kang Kristo Jesus, mga kaigsuonan ko sa Ginoo. So ikaw ug ako naata sa kanang lumba. Kinahanglan ang atong nauna kasing-kasing nakapunting kanunay sa dag-anan, ug walay laing dag-anan nato, mga kaigsuonan, mao ang pagpabilin ni Kristo.
Ang tao nga nagpabilin kang Kristo, mga kaigsuonan, nagkinabuhi sama ni Kristo. Walay laing gitinguha. Ang pagsangyaw sa mayong balita, ang pagtabang sa mga taong nangandoy o kagawasan. Pero ni adtong mga tao nga murag insakto, mupalayo ang Ginoo. Nakig-uban ba sa mga Parisiyo nga kanunay rang namantay ni Jesus? Sa mga magparisiyog, mga Sadiseo, sa mga magtutudlog balaod, wala makig-uban si Jesus, ning palayo siya. Katong mga tawhana, swito kaayo to mahitungod sa pulong sa Dios nga nas Biblia. Pero ang kinaiya, perting layua, mao nang giingon diha ni Jesus, kamo grabe mo mopapasan og mga bugat nga mga pasanonon, pero wa gani mo makatabang gani bisan usa na lang katudlo aron pagtabang untas pasanonon. Buti pasabot na ay mga tao nga grabe kaayo nga mo pakanaog og mga pagtulunan, pero gani sila mismo wa gani magkinabus ilang kaugalingong pagtulunan. Pero si Apostol Pablo, mga kaigsuonan, gibansay niya ang iyang kaugalingon. Maunang didto sa unang Korinto, mga kaigsuonan, ato naman tong naagian, no? Unang Korinto. Nga matod pa didto sa unang Korinto kapitulo 9:27, mga kaigsuonan, gimanso ko ang akong lawas o gipanton ko kini, aron nga dili ako isalikway human ako mag-awhag sa pag-apil sa bangga. Pag-apil sa bangga, mga kaigsuonan. Kay si Apostol Pablo, mingklaro gyud alang sa kinabuhi sa Kristohano na atas lumba nya ang mudaog mauray gantihan. Kinahanglan mudaog ta kanunay sa mga bisag unsang sala. Unsa may mga pamaagi, mga kaigsuonan, aron nagmadaogon ta sa mga tentasyon. Palayan nato ang mga tao nga grabing makatintal, na amanggoy mga tao nga grabing motintal. Hayloon ka, danihon ka, taniyagan ka, mao man ay kinaiya ni Satanas. Si Jesus kapila siya gitintal, kaupat. Pirmiro, giingnan siya kung anak ka sa Dios. Himoa kining pan, himoa ning bato, o kining bato himo ang pan. Araw mabusog ka. Ikaduha, gidala siya sa anghel. Gidala siya sa espiritu. Nya sunod, gipaambak siya. Dahil sunod, giingnan siya nga, kining syudara, ako ning ihatag nimo. Simba ako. Sa atong kinabuhi, mga kaigsuonan, iyong nga Kristohano, daghan nga mga tao nga muhaylo nimo, muhaylo nato. Hayloon ka, pero dalaygon ang Dios nga gitagaan tagkaalam. Gitagaan tag insaktong panabot, huna-huna aron makailata unsay sala ug unsay dili sala. So dapat sa panahon nga adunay mga tentasyon, sama ni Jose, mulikay ta. Ilikay nato atong kaugalingon sa dapit nga naay mga tentasyon. Like ni Jose, adlaw-adlaw si Jose nga gitintal sa asawa ni Potiphar. Pero adlaw-adlaw nga milikay si Jose sa asawa ni Potiphar. How about natong mga Kristohano? Kanunay batang nilikay? Kanunay batang mipalayo ug ato bang gipahilayo kining ato ang kaugalingon, kini atong kinabuhi sa mga dapit nga adunay mga tentasyon? Dapat, mga kaigsuonan, maunay atong gihibuhat o gihimo sa atong pagpuyo ingon nga kita mga Kristohanon. Ilikay nato atong kaugalingon sa mga tao nga, labi na sa mga tao nga muingon nagtuo apan nagbisyo ra. Hinumduman nato daghan kaayong mga tao, mga kaigsuonan, nga daghan kaayong mga mensahe di as Biblia nga miingon nga palayo kamos mga kaigsuonan nga nagtinapulan sa mga kaigsuonan nga wala mutuman sa mga pagtulunan nga akong gibilin kaninyo. Si Apostol Pablo dito sa Korinto miingon siya nga
ang daotang tao makadaot sa maayong pamatasan. Mao nang palay-an nato ang mga taong nagbuhat og daotan. Kung tinuod ta nga naming kamot nga mahingpit, sama ni Apostol Pablo, kay kun ang tao mga kaigsuonan maingon na nga awa na langit na gyud ko, usaon pag iyong langit nga napamantad suyuta, mukaon pamantag kanon. Ang tao nga langit na katong pag-abot ni Hesukristo, dadon na taglangit ana. Muna niingon si Apostol Pablo sa 12, wala ako magpasabot nga nakabot ko na kini ug nahingpit na ako. Nagpadayon ako sa pagpaningkamot sa pagkabot ni ini, kay ako iya naman ni Hesukristo. So, angayan tang maningkamot, kay na naman ta ni Kristo. Dili naman mahimong kawang ang atong pagpaningkamot. Bless kayo ta, nga tanan nga nahiusa kang Kristo, bless kayo ta, kay giingon ni Apostol Pablo sa unang Korinto kapitulo 15:58, ang tanan natong mga paghago sa atong pagpangalagad, sa atong pagpaningkamot, dili gyud na kawangon sa Dios. Apan dunay pasidaan, kinahanglan dili ka matarog. Kinahanglan mo tindog ta, mo barog ta nga dili matarog. Kay ang atong pagkinabuhi diha sa Kristohanon nga pagpangalagad, dili gyud na kawangon sa Dios, basta kay di ra gyud ka mutarog. Kana bitawng dili ka magpaling-paling. Naamanggoy mga panahon nga ang tao maghuna na okay ra lagi, okay ra na makasala kay nga ira tagpasaylo. Kay naamang po'y mga pangutana mga kaigsuonan arong kanang dili sila mabalaka kay nakabuhat rag sala, labi na atong mga naglibin-libin, labi na atong nagkabit-kabit. Pangitaon po taon nila tong mga bersikulo nga murag madala makatag nilag kalipay, murag makahatag-hatag nilag kagaan. Pangitaon nila tong bersikulo, atong mga bersikulo nga kana bitang muhatag kuno nilag paglaom. For example, ang Ginoo mapasayloon, ay salamat mapasayloon gyud ang Ginoo. Ang kaluwasan grasya dili pinaagi sa upaningkamot, ay salamat. Magtapok na sila dito. Adto na sila magtapok dito. Kanang mga tao nga sige rag bisyo, sige rag pakasala, mga Kristohanon nga sige rag pakasala, kinaham na nila ng mga bersikulo nga save always save, kanang mga mensahe ana nga dili kanang dili bayong binuhatan ang makaluwas, kundi ang pagtuon ni Hesus. Unya mapasayloon si Jesus, maluluyon ang Dios, mahigugmaon ang Dios. Amo na yung mga bersikulo nga ila taong tipig-tipigan, murag kumbaga ba, murag ilang dagon-dagon, hala itangkil-tangkil nila. Mao man ay mga Kristohanon nga malipayon ang pagbuhat og sala, wala na'y konsensya pa. Usa ba ka ana? Mga igsuon, ang pagpangalaga dapat seryoso Si Apostol Pablo naasay gibuhat sa iyang kinabuhi. Wala niya isalig sa doktrina sa simbahan. Kay nakasabot siya sa doktrina sa Dios nga naas bala ang kasulatan. Nga dili gayud mga igsuon mahimo ang usa ka tawo kung magbuhat sa sala, langit ra. Munang ingon siya nga siya mismo nagmanso sa iyang kaugalingon, siya mismo nagpanton sa iyang kaugalingon. Dili na tutugutan ba nga ang Ginoo pay mo panton sa toa. Pantunon ta, sunod pantunon na sad. Sunod pantunon, wag gyapon mausab. Unsay gipakita sa balaang kasulatan, pasagdahi ang mga taong magbuhat og daotan sa pagpadayon sa pagbuhat og daotan, kay tapos na si Jesus nagpalangsang. Tapos na si Jesus nagpalangsang. Mga igsuon, munang si Apostol Pablo, ingon siya, ang gihimo ko mao ang pagpaningkamot.
Ang himo ko mao ang pagpahikalimot sa mga nangagi og ang pagpaningkamot kutob sa mahimo aron makaabot sa dag-anan. Kay kung imong lantawon ang mga naagian ni Apostol Pablo, dili sa yun gilutos siya, bugbog sirado siya, gipriso siya. Kung tan-aw na asay kakayanan nganuman, leader siya, naasay mga banggiitan nga mga abogado, member siya sa Sanhedrin, naasay mga abogado, mga kaigsuonan sa iyang panahon. Kung imong lantawon, usa siya, pero wala niya gamita. Kay nga naman, dili na siya ang nabuhi, kundili si Jesus na. Dapat mauni ang atong prinsipyo nga ibutang sa atong nauna. Dapat mauni atong prinsipyo nga ibutang sa atong kasing-kasing. Sa akong kinabuhi, mga kaigsuonan, makita kong mga tao nga magwali, tudlo, makadiscern man ka. Ikaw ug ako makadiscern ka kung unsay naa silang kasing-kasing, unsay naa silang una-una, seryoso ba gyud na sila? Makadiscern ka Gamita ang discerning spirit para dili mahimong kawang ang imong sakripisyo. Kinaang gyud mga magsigigwali, mga kaigsuonan, dili pulong sa Dios ang giwali. Mga panginahanglanon, mga igsuon ko sa Ginoo, ang dapat iwali mga pulong sa Dios. Sama sa gihimo ni Apostol Pablo. Para makapadayon ta, mga kaigsuonan, usa sa gihisgutan dinhi ni Apostol Pablo ang mga gikinahanglan aron makapadayon sa pagpaningkamot. Di man ta makapadayon kung sa pagpaningkamot kung wala tay kalimtan. Katong na ay mga tao nga nagpasakit nimo, na ay mga tao nga gihulga ka, na ay mga tao nga mao ni ilang gibuhat, kalimti to. Ayaw na to na paningkamuti nga malimtan to aron makapadayon ta. Katong mga tao nga for example, gikan ka sa laing simbahan, nimpunta ka sa laing simbahan, o niya pag-abot sa laing simbahan, ang imuhang gilimpyuhan, ang imong kaugalingon, ang nahimong bati ug nahimong basura katong simbahan nga imong gibiyaan. Bati kay to, bati. Magsigi gani kag panugid og bati sa simbahan diin ka unta gitabangan, sa simbahan diin unta ka gitudloan. Kabalo ba ka ang imong kasing-kasing daot? Kay unsa gani ang naas kasing-kasing maunay mo gawa sa baba. Kung daot kanunay ang mo gawa sa imong baba, daot ka ang imong kasing-kasing. Unya kana ra bang mga daot o kasing-kasing, mga kaigsuonan, kung imong lantawon kusog ka inang mudayeg, nindot ka diri, na-bless yun ko pastor, nindot kayo kining simbahan na partigo nindota, na-bless yun ko pastor, pero naa na gani mga pagsulay mubalhin na puglaing simbahan. Pila na katuig sigbalhin-balhin wala gyud mahimong magtutudlo. Buti pasabot wala mo tubo ang imong pagpangalagad sa Dios. Kay ang tinuod nga may tubo sa pagpangalagad sa Dios, mga kaigsuonan, miingon ka, Lord, gamita ko. Gamita ko nining katapusang mga adlaw sa imong mga plano, katuyuan sa imong pagbuhat sa akong kinabuhi. Pangutana, pila na katuig ng alagad, nagpagamit pa baka tagyapon sa Ginoo? Sumunay gibuhat ni Apostol Pablo nga kanunay siyang nagdagan diretso gayud sa dag-anan. Nagdagan siya, mga kaigsuonan, kay dunay ganti nga gusto niyang dawaton. Dunay ganti, mga kaigsuonan, nga giandam sa atong Dios sa iyang pagtawag ni Pablo. Ikaw ug ako gitawag ta sa Dios. Sa pagtawag sa Dios, nag-andam na ang Dios og ganti. Og kining maong ganti igahatag lamang ni sa panahon nga hingpit na ang ato ang pagpangalagad sa Ginoo. Buti pasabot na humana. Pero samtang buhi pa ta, magamping ta. Di ta motugot nga magbisyo pa ta. Likayan na to ang mga bisyo.
likayan nato ang mga taong nagsigirag bisyo. Kay mao na giingon sa Biblia, makadaot na sa maayong pamatasan. Bersikulo 15 hangtod sa bersikulo 16, duha ka bersikulo. Kitang tanan nga hingkod na sa pagtuo, angay nga magbaton og samang hunahuna. Apan kon kamo adunay laing panghunahuna, ang Dios na maoy magpadayag niini kaninyo. Apan bisan unsay mahitabo, magpadayon kita sa unahan subay sa pagkinabuhi nga atong naangkon. Unsa may atong naangkon? Si Jesus. So kitang mga hamtong, subayo nato, ipadayon nato ang pagsubay sa ato ang pagkinabuhi nga atong naangkon diha na Kristo. Kung ipasabot mga kaigsuonan sa bersikulo 15, sa bersikulo 16, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, wa tay laing tinguhaon ang panghuna-una nga sama ni Hesukristo. Nga masangyaw ang ebanghelyo, masangyaw ang maayong balita, mga igsuon ko sa Ginoo. Muna niingon siya dinhi, apan bisan unsay mahitabo, magpadayon gayud kita sa unahan subay sa pagkinabuhi nga atong naangkon. Unsa may pagkinabuhi nga atong naangkon? Pagkamatarong. Mao man ay atong naangkon na batunan diha kang Kristo. Gimatarong ta sa Dios pinaagi sa ngalan ni Jesus Christ og sa balang Espiritu. Gibalaan ta sa dihang naiusa ta kang Kristo. Mao nay atong naangkon. So atong ipadayon ang pagkinabuhing matarong, ang pagkinabuhing balaan. Kay kung wala ta ana, di ta kakita sa Dios. Dili nato mabati ang presensya sa Dios. Dili nato maangkon ang panalangin sa Dios. Buot ipasabot, kung ang tao dili magkinabuhing matarong og balaan mga kaigsuonan, lisod siyang luwason. Maubitaw ng si Pedro miingon nga lisod manggani maluwas ang taong matarong sa pagka ng mga makasala. Munang kitang mga Kristohanon, di ta mo sugot nga doon na patay bisyo. Paminaw mo ani. Pero kung ganahan ragin mo magbisyo, adto mo atong wali nga, save always save, pagtuoray makaluwas, kini grasya ragin ang kaluwasan. Grasya ragin ang kaluwasan, brad. Maluluyon si Jesus, mapasayloon, yan apay pangutana. Unyara ko mga maghinulsol kung hapit na mo balik ang Ginoo. Makahinulsol pa baka? Makahinulsol pa baka kita kung nanatas kalisang? Ang uban gani, panguyapan na tungod sa kalisang. Usa pa may mahitabo, usa pa may hinulsol nga mahitabo ana. Makita kag tawo nang nangalisang, di na kaila nimo. Di na maging nakakaila sa iyang kaugalingon, bisan sa pinakamahal niyang pamilya. Ilisang na. Unya-una sa tanan, kanang mga taong mga giluwas o mga taong musulod sa bagong langit, nilain na sila. Nilain na. Versikulo 17, mga kaigsuonan hangtod sa 21, nag-ingon, mga igsuon, padayon kamong tanan sa pagsundog kanako. Munang unang Korinto kapitulo 11 bersikulo 1, mingon siya, sundan ninyo ako, ingon nga nagsunod ko ni Kristo Jesus. Unsa may gipakita ni Pablo anak nga mga mensahe? Si Jesus padayon sa nagwali bisan kung gilutos, bisan siya kung gihulga, bisan siya kung gibutang-butangan, gipakasala si Jesus, padayon siyang nagsangyaw. Si Pablo, padayon siyang nagsangyaw. Mausab kitang mga Kristohanon, makaagikag mga kalisdanan, mga problema sa imong pagkakristohanon, ayaw undang, ipadayon ang pagsangyaw, ipadayon ang pagsugilon. Kay duna kay Dios. Ayaw undang sa pagpangalagad. Ipadayon ang pagtuon o pagkaton sa pulong sa Dios. Ang pagkaton o pagtuon, yes, doon na mga pagsulay, doon na kaloyahon, doon na mga kabugaton, pero ayaw kalimti, doon na pamaagi si Jesus. Duol mo na ako, kamong gikapuyan, kamong gibugatan, kay papahulayon ko kamo. Ayaw mo duol bisyo, kay madugang ra inyong problema. Mao ba na makita nato sa atong kinabuhi? Awa ta mo duol og bisyo sa panahon na doon na kaloyahon, mga problema, mga kabugaton. Kung niduol ba ta kanunay ni Jesus, ako mo ingon mga kaigsunan, congratulations kay makapadayon ka. Og dunay panalangin ang Dios nga giandam si mo. Padayon. Munang naay
Awit mga kaigsunan lahutay. Naamay mga panahon mabugatan ka. Nga makaingon kang dili nimo kaya. Kaya ang tinuod wa man tay kaya kung wala ang Dios. Gipanalanginan ta, gidasig ta, gilig-on ta, unsay naa nato mapatrabaho, mapanegosyo sa lapi unsa pa. Gihatag na sa Ginoo, dili aron magtagbaw ta. Kay ang tinuod di ta matagbaw sa mga butang nga naa nato. Kay ang tinuod nga katagbawan naa sa presensya sa Dios. Nganong gipiyalan man ta sa Ginoo og trabaho ug uban pa para ang buluhaton mo padayon. Para ang buluhaton sa pagsangyaw makapadayon. Tinuod na. Maunay gipakita sa Biblia. Ingon dinhi mga kaigsuonan, mga igsuon, padayon kamong tanan sa pagsundog kanako. Ipakita na namo kaninyo ang hustong panag-ingnan busa sundugan ninyo kadtong nagsunod niini. Si Jesus mo'y atong panag-ingnan. Si Pablo naningkamot siya nga mahimong maayong panag-ingnan. Bisan sa gilutos, bisan sa gidaog-daog, bisan sa gibutang-butangan, gipreso mga kaigsuonan. Pero wa siya magdumot. Bless kaayo mga kaigsuonan ang mga taong nakasinati nga gibutang-butangan. Kaya naamong yung mga Kristohanon, naapoy mga tao nga hilas kaayong manulti. Hilas kaayong manulti sa ilang pastor. Hilas manulti sa ilahang magtutudlo. Na yung mga tao, mga kaigsuonan nga gitagaan ra gani higayon nga makadumala. Gitagaan ra gani higayon nga makaatiman sa buluhaton sa simbahan. Mura na monoog si kinsa. Dapat kung naat ikaw og ako gipiyalan ta og mga buluhaton, damortang mapaubsanon, damortang mapailubon. Damor na tong angkonon nga wa gitay mahimo kung wala ang Dios. Nagkinahanglan tag prayer. Mga kaigsuonan ko sa Ginoo, may pagpaminaw ni Ate Lot Vlog. Ako to Pastor Sis Malo Delphin. Nag-change ko account watching from Saudi. Kumusta ka diha sa Saudi, Ate Sister Malo? Cecilia Tabanao, morning Pastor. Happy Giod ko dili maabot sa imong mensahe. Ampingan mo sa Ginoo. Ampingan mo sa Ginoo. So unsa may gipakita ni Apostol Pablo nga panag-ingnan? Nanugal siya? Nagbisyo siya? Wala. Yes, nakig-uban siya kung muadto sa mga hintil, magpakahintil siya. Pero wala siya magbisyo. Gisultihan ko na kamo, versikulo 18, gisultihan ko na kamo ni ini sa makadaghan o karon sublion ko kini pag-ingon uban sa mga luha. Grabe, paubos ni Apostol Pablo. Dunay daghan nga nagkinabuhi sukwahi sa katuyuan sa kamatayon ni Jesucristo. Mao nang muingon ko nga dagha mga Kristohanon nga tabangonon. Pero ang makasinati sa tabang sa Dios, katurang mapaubsanon og mga taong Kristohanon. Dapat kita mapaubsanon, mapailubon. Kay ibin gani sa panahon ni Apostol Pablo, di pa gani mga kaigsuonan ang katapusan. Layo pa kaayo ang panahon ni Pablo kaysa atong panahon karon. Naana gani mga Kristohanon nga ang ilang kinabuhi sukwahi sa kamatayon ni Jesus. Unsa may buot ipasabot ani? Di ba ikaw ug ako gipakamatyan ta? Namatay ta uban kang Kristo, dili na kita ang nabuhi. Daghang mga Kristohanon nga sa panahon ni Apostol Pablo, ang ilang ragyapong kaugalingong prinsipyo o kinaiya maoy mipatigbabaw. Nay mga Kristohanong hambugiro, nay mga Kristohanon sa panahon ni Apostol Pablo, mga kaigsuonan, nga kung imong tan-ahon, grabe ang garbo, na ang kasina, maubitaw ng ibin sa Korinto ug sa Galacia, grabe ang iyahang mga mensahe nga miprangka ngadto sa mga tao nga ang tanan nga nagbuhat ni ini di gyud makasulod sa gingarian sa langit.
Na mga Kristiyano nagpuyo-puyo, na mga Kristiyano sa panon ni Apostol Pablo nga ang laki nakigminyo sa lalaki, babae nakigminyo sa isig ka babae. Dili man ni bag-o lang mga kaigsuonan kining mga nanggawas ron sa social media nga naigikasal nga lalaki to lalaki, dili na bag-o lang nga isyu. Karaan na kayo na nga isyu sa panahon pa ni Abraham ug ni Lot. Mao nang kitang mga hamtong, kitang mga Kristiyano, dili ta angay makalitan. Dili nato bag-o ka ng mga panghitabo. Kung tinuod gyud tang nagbasag Biblia og nagsunod gyud ta niini, dili na bag-o nga isyu. Karaan na nga isyu. Karaan na nga isyu mga kaigsuonan. Minaw sa tag-awit mga kaigsuonan hantod may kinabuhi. Hangtod may kinabuhi. Kaya ako asan check upon ang maestra sa akong mga anak kay naamagot to sila'y sabot nga mutchat sila kung unsay kuan David kay nabugnawan tog tiyan sa akong anak kaganina. Awit man kalangit hangtod may kinabuhi. Matod pa ni Martin Dicos, morning pastor, na igo jud ko sa imong wali. Pastor, kay naloya jud ko sa pagkakaron. Ayaw paundayon ni ang imong kaloyahon. Unsa may mga panghitabo o butang nga nakapaloyan nimo, ayaw ihatag imo nauna ang imong kaugalingon. Kay wala ka gipakataw gipakamatyan para imo nang huna-unaon. Kasagaran mga kaigsuonan na makapaloya usahay ato rang kaugalingon. Kay kanang mga butang nga kunuhay nakapaloya nato, wala man ay labot sa desisyon sa atong kaugalingon. Wala nila dumalaha ang atong kaugalingon. Wala na sila magdumala sa atong kaugalingon. Wala na sila authorities nga magdumala sa atong kaugalingon. Kita ray nagdumala sa atong kaugalingon. Wala nga kung naa kay kaloya, ayaw dangop ni bisan kinsa, labi na sa mga butang. Diyaan ra. Dangop ni Jesus. Awite siya. Tuuhi og dawata ang mensahe ni Kristo. Ligonon ka. Si Ruel Hadrake Caralde, salamat sa mensahe pastor, makadasig. Salamat kay Brother Ruel. Kumusta mo diha Brother Ruel Hadrake Caralde? Taigsuon nga naka diha sa Cebu, naa ka sa Cebu no. Si Celia Tabanaw, tinuod gyud na pastor. Ang Dios magpanalangin sa tanan. Paka-share sa ato nga programa ug ang Dios magpanalangin kanimo sa pagbuhat nini. Bayawon ka og galagaran ko. Mga igsoon, ang pasabot mga kaigsuonan ni Apostol Pablo, niingon siya dinhi nga dunay daghang nga nagkinabuhi sukwahi sa katuyuan sa kamatayon ni Jesucristo. Unsa may katuyuan nganong namatay si Jesucristo aron ikaw di na ka makasala, aron dili na ikaw magpakasala. Gipakamatyan ta ni Jesus aron dili na ta magpakasala. Hato ng pangitaon ng bersikulo. Unang Pedro Kapitulo 2 24. Dito sa cross gidala ni Kristo diha sa iyang lawas ang tanan tang mga sala, aron dili na kita magpakasala, kundili magkinabuhi na nga matarong pinaagi sa iyang mga samad na nga ayaw kamo. Maunay
maunay mensahe, maunay katuyuan nganong si Jesus namatay dito sa cross. Dili na ta magkinabuhi sa sala. Pero ingon si Apostol Pablo, asa to mabasa sa Pilipos kapitulo 3, ingon siya didto mga kaigsuonan kos Ginoo nga daghang mga tao. Asa ni mabasa? Dunay daghang nagkinabuhi sukway sa katuyuan sa kamatayon ni Jesucristo dito sa cross. Nagbisyo pagyapon, sige pangyapon pangabit, sige ragpanugal, sige panabako, sige ragyapog libin-libin, balhin-balhin og asawa, balhin-balhin og bana. Wala sila, nakabasa sila, nakadungog sila nga namatay si Jesus aron dili ta magpakasala, pero sige ragyapog pagkasala. Unsa may isulti sa Dios aning mga tawhan, mga gahig ulo. Unsay giingon sa Dios? Pasagdahin ng mga tawhana. Pasagdahi. Pasagdahin ng mga tawhana. Kay maura nay makapabugat og dili na noon ka makapadayon sa pagpangalagad sa Ginoo. Muna ningon si Apostol Pablo, likay ini mga tawhana. Bersikulo 19, musangko gayod sila sa kalaglagan. Asa sila musangko sa kalaglagan. Gani ang sulat ni Apostol Pablo sa Roma kapitulo 8, maguna-una ra gani kag mga butang yutanon, mga butang kalibutanon. Patay manggani ang paadulngan. Pero huna ang mga butang. Huna pa na unsa pa kana nang nagkinabuhi na sa sala. Mo nang lisod gani maluwas ang taong matarong. Unsa pa kaha ang mga taong makasasala. Mana nga magbantay kita mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Unang Pedro kapitulo 4:18, sumala sa giingon sa kasulatan, dili gikan sa simbahan, kasulatan, sa balaang kasulatan, kun lisod maluwas ang taong matarong, unsa pa kaha ang mga wala motuo sa Dios ug ang mga makasasala. Muna nga bless kayo ta nga giatiman ta sa Dios niini maong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Congratulations sa tanan. Ang mga tao nga nagtuo nga namatay si Jesus, ning tuo ni Jesus, save always save, sige ra gyapong pakasala, mosangko gayod sila sa kalaglagan. Ang ilang gipakadios mao ang ilang lawas nung kailibgon. Ang nagpasigarbo sila sa angay unta nilang ikaulaw. Og naghuna-huna lamang sila sa mga butang ni ining kalibutana. Apan ang atong puloy-anan nga ato sa langit, og mahinangpon kitang nagpaabot sa pag-anhi sa atong mangluluwas. Excited ba ta nga moabot si Jesus? Dapat lang excited ta. Excited ta. Hinuktukan na to, kanang kitara usa, kanang kamura usa. Ako kapila ko malandong makinuktok kanang mobalik si Jesus. Mao nang giingon si Apostol Pablo, amang gyud ta makasiguro maunsa gyud ta. Pero naartay gilauman nga makakuyog ta sa panahon nga mobalik siya. Excited kayo. Excited. Ano man makapahulay ta. Makapahulay ta sa tanan nga mga kalisdanan. Wala magpasabot nga nangandoy tag mamatay. Nangandoy tang mauban na gyud sa Dios. Muna si Apostol Pablo naglibog siya nang duha. Kanang gusto siyang mukuyog pero gusto pug siyang mabuhi para maatiman niya ang mga tao. Ingon siya dinhi, ilisda niya ang atong mga lawas nga may kamatayon sa lawas nga mahimayaon sama sa iyaha. Pinaagi sa gahom nga gigamit niya sa pagmando sa tanan. Pinaagi ra gyud sa pulong mga kaigsuonan. So kining atong lawas nga masakiton, kining lawas nga maluyahon, daghang gipamati, ilisan is lawas nga mahimayaon. Langit nung lawas. Dili na madunot, dili na takdag mga balatian, wala na balatian. Mga kaigsuonan, dili na kinahanglag vitamins. Wow, pagkanindota. Salamat sa Ginoo.
Maimbuntag maayo nga pagpaminaw ani Jocelyn matud pa ang matindi nating kalaban sa paglilingkod ng ating sarili. Ang ating sarili. Mao nay ako ang gi-share gyud diri nga ang tinuod na tong kontrato ramang kaugalingon. Si Satanas ug ang mga butang sa kalibutan wa man ay mahimo. Kita ra gyud nagdala-dala sa tong kaugalingon. Kita ra may nagdala-dala. Ikaw ray nagdala-dala anang imong kaugalingon. Mao bitaw nang ang tambag sa Biblia, pahari ang balang espiritu. Sa unsang pamaagi, huna-una ang mga butang espirituhanon. Aron makahuna-una tagba mga butang espirituhanon, tagaan natog panahon ang pagpaminaw kanunay sa pulong sa Dios sama sa atong gibuhat karon. Si Paulino Tenorio, good morning pastor. Minaw mi karon ni Amiron sa Rodriguez Rizal, pag-great pastor sa GCSMC family. Wow, no? Salamat sa Ginoo. Actually mga kaigsunan, nag-live ta kagahapon sa tong panimbahon. Klase ko gahapon. Medyo ko gyud kanang gusto na gyud kong mo relax. Nya naglantaw siguro sa akong asawa nga mura og kinahanglan ang akong lawas og relax. Siya nga ayra pag live. Gidasig yung kus Ginoo nga mo live. Unya gitagaan kog kusog sa Ginoo, no? Gitagaan kog kusog. Ngano man makatulog man kog tarong. Makatulog man kog tarong. Unya kaganina mga kaigsonan samtang nagpanamalandong ko. Nya lahi actually tuganan ta mo mga kaigsonan kanang style sa akong pagpamalandong ba. Sa akong asawa maingon siya nga relieve ba na sa kuan tawag ana kanang relieves daw sa stress. Kanang nagi ko'y buhaton di man ko mahimutang usapos ako nabantayan kini Sister Maricel. Grabe gyud nga kugihano. Salamat, to God be the glory sis, no? To God be the glory. Ang Dios na ang mahimaya ang Dios. Kanang ako ang ibuhat mo ni kanang magbugha og kahoy like kaganina mangispray ko. Samtang nangispray ko sa ako ang mga sayote kay ako mga sayote ang iyahang dahon murag ding dalag, murag ni suhid aning dahon sa kaning kawayan. Kung anong dalag man palitan ako og vitamins. Anya sige kog spray. Unya isprayhan ako og mga tanom nga kanang balatong, kanang kalabasa. Ang akong nauna, ang akong kasing-kasing wala sa pag-spray. Kabalaw ba mo? Naas mensahes Ginoo. That is my practice. Ako nang gi-practice. Bisan asa ko ang akong nauna naas mensahes Ginoo. To God be the glory ha. Nganong ako aning gisulti din para inyo ning buhaton. I-try ni sa pagbuhat. Manglaba man ka. Pulong sa Dios ang buhat una-una Pero kinahanglan neutral ka. Buti pasabot kung doay mo sampit nimo makadungog yapon ka. Kay lahi man ang focus gyud kay mura kag kanang naghinuktok mga kaigsuonan mura bitak kag atong kanta sa unang tulala sa isang gabi. Nya bisag sampiton, bisag duol na kay pakalitan, murag kalma ra kayo kay wa da itoy dili na mao. Kanang namalandong ka mga kaigsuonan nga. Wow, kanindo tas mensahe Ginoo. Kanang nakakaton ka, ang tinuod nga mensahe sa Ginoo kanang nakakaton ka kanang naigo ka. Di man ka makakaton, di ka maigo. Dili maayo ang usa ka usa ka sakit o usa ka samad kung dili maigo sa tambal. Si Paulino matud pa, si Wilda Prospero pagkanindot sa mga mensahe sa Ginoo. Dalaygon ang Dios. Si Merlin Garganera maibuntag og si Berserio Berescio. Good morning Pastor watching from Saudi Arabia. Ampingan mo sa Ginoo sa Saudi. Si Estrella Baloran, good morning. Si Janet de la Rosa, matud pa si Estrella Baloran. Good morning Pastor, salamat nakaabot ko sa imong programa. God bless Pastor watching Do Salvador Benedicto. I hope makita-kita ta ninyo ang Dios magpanalangin. Si Rowel Hadrake, Pastor, maabot ba diri Cebu ang radio station? Dili gid maabot. Okay, dunay limit labi na sa signal. Dili maabot. Mahal kaayo kung atong paabton. Mahal kay bayad. Wala tay ko ana. Ato ra ginagmay lang sa ginagmay ra ta.
Kay daghang kay tang buluhaton, daghang buluhaton. Daghang kay buluhaton. Salamat sa Ginoo ako nagtuo nga naatay nakatunan sa Pilipos kapitulo 3, 12 hangtod sa 21. Sunod, onyang gabi hindot kay mga mensahe diha sa Pilipos kapitulo 4. Unsaon aron ta magmalipayon? Kay ang tinguha gyud diha pag malipayon kamo diha sa Ginoo usbon ko pag malipay kamo. Tinuod ba na atay kalipay? Usa sa mga lawom nga sabto nato katuna nato kana bitaw na ay kalisod malipayon gyapon ka. Na kay kalisod na kay problema pero malipayon gyapon. Kung ang kalibutan pa tan-awon moingon na mini na. Maana gyud ang mga tao mga kaigsunan nga kalibutanon. Kristohanon ka unya na kay problema. Unya murag kalma ra gyapon ka, malipayon ra gyapon ka. Ay mga tao pasultihon ana mga kaigsunan, malain na. Moingon na nga na mini na mini. Pero ang tao nga tinuod nga Kristohanon dapat lang magmalipayon. Nya hinumdumi ang naas Ginoo kanunay nang naay pagsulay. Wala may tao nga naas Ginoo walay pagsulay. Samtang buhi pa ang tao nga naas pagsulay, samtang buhi pa ang tao nga naas Ginoo na gyud mga pagsulay, dapat malipayon. Ang pangutana unsaon aron ta magmalipayon mo nay atong tun-an og pamalandungan sunod natong programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Moawit sa ako mga kaigsuonan og lahutay lang. Ako sang katahon mga kaigsuonan ang awit makalangit nga lahutay diris atong programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Okay. Kung naamoy panahon diha kantahon na to ang lahutay. Lahutay. Pa may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may utlanan. Usa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Kung mo ngit-ngit man ang mga adlaw mo, ayaw kalimot sa Ginoo. Tanang kabug-at mo tabangan ka, ayaw ragyod pagbiyakan niya. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may utlanan. Busa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Pagmatinud-anon lang samtang may oras pa, kay andam ang Dios on muliho ka. Buhata ang tanang kabubot unya,
kay ang panalangin niya gihatag na. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may utlanan. Usa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Kung ang panalangin maangkon mo na, ayaw kalimut day kasiya, ug dili ka kabsan sa tanang butay. Kung si Jesus karon imong alagaran, dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may utlanan. Usa ayaw kaluya kay may ugma angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Wow. Ako'y kanta mga kaigsonan, ako itong kantahon para dili kayo matayan ang mga kompos na to diri sa itong programang Pulong Mong Kinabuhi ko. Akong kantahon tong Jesus Hari. I hope wala ko malimot kayo anang kung kanta-kanta ato kayo. Panahon imo akong iubanan, tanang hitabo imo akong gitabangan, dili malimtan mga kalisdanan, dili usab maihap imong tabang. Pagkahimog soko imo akong iubanan, sa tiyan pa lang ako imo na kong giatiman, hangtod karon ikaw gihapon ang tanan. Nadakin asko iligon mo ako, wala ako'y mahimo kung wala ka pa Ginoo. Maoy pagampo ko, ubanan mo gayot ako, dili matugngan ng imong ngalan. Hari kas tanan, tibuok kalibutan, tanan maluwas, tanan maayo, tanan mabag-o sa ngalan mo, Jesus. Tanang katawhan, dalangpanan ka, sulban ang tanan, idiglarara imong ngalan. Jesus Hari, Jesus Hari, Jesus Hari, Jesus Hari, maghari ka. Mga alagad kami kanimo, dili sa mga butang, dili usab sa mga ngalan, ang simbahan tigumanan,
dili maoy kaluwasan. Kay si Jesus lang ang dalan, kinabuhi kaluwasan hangtod karon. Ikaw gihapon ang tanan, nadakin asko, giligon mo ako. Wala ako'y mahimo kung wala ka pa, Ginoo. Maoy pagampo ko, ubanan mo gayod ako. Dili matugnan ng imong ngalan, hari kas tanan, tibuok kalibutan. Tanan maluwas, tanan maayo, tanan mabag-o sa ngalan mo, Jesus. Tanang katawhan dalampanan ka, sulbad ang tanan, idiglarara imong ngalan. Jesus Hari, Jesus Hari, Jesus Hari, Jesus Hari, maghari ka. Samtang naginusara, nagrilas-relax ag panagsang, may paipasag Biblia, makakaton ka pa, makakaton ka pa, makakaton ka pa. Ayaw sige ang adlaw mo, sa mga butang nga ibilin lang inigbiya mo. Ayaw pa ilan sa kahilayan, kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo. Daghang mga higayon sa pulong kagipadlong, kay dili ka kaikya sa hukman na kadadon, sa hukman na kadadon, manakadadon. Ayaw sige ang alaw mo, sa mga butang nga ibilin lang inigbiya mo. Ayaw pa ilan sa kahilayan, kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo. Kanang mong ginuhatan, dayag ug gitago-tagoan, adlaw sa katapusan, anihon mo ang tanan, anihon ang tanan, anihon mo ang tanan. Ayaw sige ang adlaw mo, sa mga butang nga ibilin lang inigbiya mo. Ayaw pa ilan sa kahilayan, kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo. Kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo. Kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo. Ang tinuod nga kalipay mga kigsonan na aragyod kang Kristo. Dalaygon ang Dios. Ato tas mga pag-ampo mga kigsonan, magpasalamat ta sa pagkamayo sa atong Diyos mag-ampo ta. Amahan namo nga Dios nga magagahom. Salamat Lord Dios sa mga pulong among nadungga na sabta ng katunay. Salamat Lord sa imong pagpanalangin kanamo. Salamat Lord sa imong pag-uban sa akong mga kigsonan, nga imo kaming himong matinud-anon sa pagkinabuhi sa imong mga pulong. Imo kaming gitagaag kalipay sa pagbuhat sa imong mga pamaagi, aron ang imong mga saad nga kami imong panlanginan, among masinatian samtang nagpuyo kami sa kalibutan nga nagpaabot kanimo. Salamat Lord nga imo kaming tagaan, gitagaag kasing-kasing nga madinamaton matinuohon, o kanunay kaming gitagaan og hunahuna nga pokus kanunay sa pagkinabuhi sa imong mga pulong, o pagkinabuhing takos ug angayan sa imong atubangan, ang pagkinabuhing matarong, pagkinabuhing balaan. Kanunay mo kaming gitabangan nga amo kining ma-apply sa adlang tanan. Ug salamat o Dios sa imong pag-atiman kanamo sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Dalaygon ng Dios mga panalangin sa tanan ato mga kaigsuonan. Ako nagtuo, kung ikaw ug ako
matinud-anon sa pamaagis Ginoo, labaw ng matinud-anon ang Ginoo nga magpanalangin ka natong tanan. Kini yung suon Pastor Gideon mo ingon na sa atong programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. Maayong udto ug maayong pagpaniudto sa tanan. Pagday mag-aawit kanimo Amahan Jesus, magahalay mga pagday mag-aawit kanimo Amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan,